Mga igsoon ko diha ni Kristo atong itudlo karon ang sakto nga pamaagi sa pagampo. Ang gitudlo ni Kristo diri sa Mateo 6:9 mga kaigsunan atong musahon busa pagampo kamo ingon niini nga paagi. Amahan namo nga naa sa langit pagabalaanon unta ang imong ngalan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo kini nga gitudlo ni Kristo kining mga pagampo hantud kini sa 13 dili kini angay sundon. Kini sumbanan. Akong balikon nga ri sa 9 busa pagampo kamo ingon niini nga paagi. Busa ingon niini nga paagi siyempre kini usa ka pattern sumbanan nga dapat nato sundon. Ang sakto nga pamaagi sa pagampo mga kaigsunan, ang una mananghit ta sa tong mingon ta amahan namo nga nasa langit, ikaduha magpasalamat ka, ikatulo mangayo ka, ikaupat imong atong ibilin diha sa ngalan ni Jesucristo. Mao na ang sakto nga pamaagi sa pagampo nga gitudlo diha sa Ginoo. Kinahanglan amahan lamang, dili ta mo ampo nga Ginoo. Salamat sa grasya Ginoo, Ginoo. Kay sa lakto lam kasulti dili ka na mawang gitudlo ni Kristo. Kay nagaingon man sa Mateo 7:21 dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kun dili ang nagatuman sa kaubuton sa amahan nga naa sa langit. Ang gusto sa amahan nga amahan lagyod ang ipasampit pinaagi sa pagampo. Mao kana ang pagampo nga dunggon sa Ginoo ang pagampo nga sakto nga pamaagi. Nusayot ko mga kaigsunan